Anya laki din! Ala pumanaw kan, Punsyo. Ha? Amang nusap-sapulan na kan ti asawam. Di ka kadi madanagan. Di naksapulan da jay. Gapot ati muna. Kat napanak iji bangkag. Madanagan akman. Amangan nga minukalaat nga umay. Danag mun aya. Saan nga umay da jay kunak tumait? Promise mo Ay nawun ka di. Anya laki din aya. Hala, umay kan mayang. Ay nakailiw ka una yun. Narabyan ka mat, lakay. Ay, uwan pa kahit. Ado nga minti naramid ko iji bangkag kahit. Kasta aya, apay, nagmulakan iti parya ako ng mga imulam. Ay, saan pa'y bakit? Madama pa'y lagab-gab yun na iji pagmulaak. Kasta ka di, kat ala aginana ka, tamangan kamatan. Imuna kamin anangan kadagiti ubeng. Ay, agyaman ako na bakit Ay na, mga anak ko, tanay. Ay, sus, mabisinak nga agpaisaw. Aray, pudno ka di tinadamag ka. Ha? Anya day ta pare? Sarsarong karam ka no ni Mayang ijibalay na. Ha? Ay, asino mo tinakaibaga iti day taken ka? Ay, nangagkulayang matabaray. Si Kaki Dimay. Anya? Adda ka doon nakakita keng karimwar ka ititinga ti rabe ijibalay na. Ay. Sana po no day ta pare mga nusa na siya tinakita da. Oo, si kakano mo paray. Kat nupod numan. Ay, ibagbaga king ka paray. Sarda nga mo, day tang araramidan. Narigata, kunak tumay. Kunaklakit day, no asino jay limabas idirabi at tataulan dagiti asaw. Ni Punsyo mo gayam. Kanayon nga roda marabyan day ja apon siya. Kanayon na kano nga irason kani bakit na nga ije bangkag ti paggap-gapuan na nga uresan mait. Ha? Anyat kayat mo asawagin. Ada sa balay apapapanan ti salbag. Ha? Adon tinakakita ken kwa na arimwari di balay ni Mayang iti tengat rabi Anya? Kanayon na kano nga ibaga kani bakit na amapan agsibog iti mula na. Tagayam sa balay iti nasibsibugan. Awanan bain. Anya? Ay una yun na Punsyo dayta. Kasano ko mga agsibog iti mula na kat pa nagtutudumal. Ayan niya laki dain. Ang mga no nakita yun nilakay ko nana. Ha? Nilakay mo? Una na, saan ngamin anagawid itirabi madanagan akmat. Kat amagan ba't no naturog ijay bangkag yaw. Imbaon ko ngamin jay inaunami itay ijay bangkag. Ngamawan ka no matijay. Anya? No sa dino man ngatan tinapnapanan na. Napanmanan nakiinom ti salbag alalaki. Sigurado ang napanmanan ijay ayan ni Mayang dayjay. Ada ka di bagbagayo nana? Ha? Ay, kwa. Ay, awan, Ileng. Awan. Tikunak. Mapan ka ag saludsog di ta karuba. Bareng adda nakakita ken kuana. Tata, ang mga no nakita yun nila kay ko. Apay saan na nagawid ni Punsyaw? Saan nga ro, tata? Jakman amuno sa dino man ang tinagturugan na idirabi Anya? Madanagan lang amin. Tawan ka numit ijay bangkag na. Kuna ti anak ko. Diyak kaya tagsaw. Ang mga ano sakti madaksan. Bay aklatan sa bali at tao. Ti makaibagakin ko ana. Adda ka di bagbagayo, tata? Ay awan. Ay si Kaki di mag-ilain. Kunak, urayim nila kay Mau. Taagawid tao.
Pare Ponsyong, Pare, itay pa'y bigat asap sa pulin na kanibakit mo ah. ay, kastaya. Wan pare, Ay, imbaon na pa'y kano ti anak yaw, iyay bangkag mo. Ngam awan ka kano iyay. imbaga kada ko, day di kalma na mapanak agsibog iti mulak iti bangkag. Ay, anya laki din aya. Mangrab-rabak kan samot pare. Agsibog nga ibagbagam, kit panagtutudo may. Ay, ikwa. Ay, sikaki di mo. Uray, nagtudaw. Saan nga umdas day jay? Asibog timula? Ti ko nam day, sa bali man na, hindi napan mo nagsibugan pare. Anya? Maamuan to lang, ni bakit mo day tangararamida, may jak lamon pare. Nasaya at magtanagawid kan Punsyaw. Ah, Sa dino tinapan mo nakiinuman idirabi eh. nakiinuman nga ibagbagam mo. Bakit? Sa anak-anapan nakiinom. Anya saan? Sa dino nga ro tinapanam. Awan ka kanumot ijay bangkag mo kung nati anak na. Anya? Ay, kwa, naturo ka kay bangkag. Nasapa akla bimbangon ta nagsibugak. Tumpaan kan sakit eh. Sibog nga ibagbagam. Apay, kurang aya dyan napig sa atudo asibog timula. Ay, kat kurang nga bakit? Sikaki di mo. Ha? Gapula ang ta sa anak ang makapan ijay bangkag, tagaw awirak lang dito'y balay, kastakit din tirason mo. Ay, na bakit adakla di bangkag? Awan pagdanagam. Anya laki din aya. Naimbag man ta saan anak adlaw kan ka ti asawam, honey? Ay, ekwa. Ay, saan na makadlaw da jay? Awan tirong mga pagdanagam. Nakunamat ngamin, nga inrason mo nga agsibog ka. Siyempre, mas daaw mat matutudo matan. Mala, di ka madanagan. Tainton sumarunong umayak dito eh. Saan ton asibog ti irason ko? Ha? Anya nga'y ti rason mo no bilang laang. Sakti makamo. Naglawat ti bakrang a pangalan iti rason. Nyalaki day. Ti kasayaatan nga aramidam, paliiwom ti asawam, Elaine. Ha? Adda nga main ti madamdamag kukag. Anya day tanana? Adaw ti makamo iti dayta. Iso na lang, tayak kayat tasyak ti mangidanon kun ka. Ha? Anyat kayat yung asawan nana? Basta ti kunak, paliiwom ni Punsyaw. Padasam asuruten no sa di numan ti ibaga na apapanan na. Anya? No ko na amapan ijay bangkag. Surutem, tapno maamwam no pudno nga ijay ti pagturturungan na. Nagturid nga ron tayo dyan, Punsyaw. Uwin nga rod tata. Agaramid lang nga rodin iti kalokwan. Dito'y pailang nga si Dagmay. Bayam. Tamamuan to ni bakit tata. Kita mantilay na. Naimbag kumamay no pilyan na ti babae. Ngam saan may? Taday jay pailang, amayang, ampiang may. Manyalaki din. Kasla di mo mamaw na dyan, Punsyaw. Uray nagalas. Uray natataangan ng isaw. Basta nakakita iti about. Sige. Sa bagay kasya talaga ti ugali dagiti babae raw, tata. Kawan. Iso pinatulan na ni Mayang. Rabiin, ngam imot mo day tabunong mo, kanday tanapig sa asilaw mo. Ha? Di mo kunaan amapan ka manen agsibog iti mulam, idinto ta nagpig sa titudo itay. Sana ka mapanagsibog bakit? Kay papanam nga raw. Kino pa nagtutukak ita? Inakagsilaw iti tukak. Anya? Amo ka kayat mo matagsida iti tukak kat bakit? Inakagsilaw ita. Siguradum laang amapan ka agsilaw ha? Maamwak laang asabali ti papapanam. Anya laki din na yan bakit? Agunget ka man ako na akon.
Bakit din no saan ka nga umay itapon siyo? Ay, namabalin ka di mo't asaan. No imbagak nga umayak. Umayak! Ay, nakailiw ka una yan. Iso ang nagaramid ak itiwagas. Tapno makaumayak la dito balay mau. Kat, anya nga itiin rason mo kini bakit mo adiskumpliyado. Amangan kitimat, no imbagam amapan ka manin agsibog iti mulam. Kat nagpigsa ti todo itay. Sana kastatin rason ko. Imbagak amapanak agsilaw iti tukak. Anya? Amok ngamin amamati day jay. No iso ti rason ko. Ala. Sana day tati pagsaritaan ta. Ay na, umay kakid din mayang. Nana. Oh, Elaine. Awit mo day ta anak mo, kat bigbigat. Naglami ispay mo. Amangan no nakita yun ni asawak, Nana. Ha? Apay, saan man ang anagawid ni Punsyo? Saan nga rod, Nana? Diyak amo no sa dino man ang tinapanan na. Anya, ay una yan. Ay mahay bladak man iti day dya lalaki. Makapadanag mat nga no saan nga gawid. Apay, di na kadimbaga no sa dino ti papanan na. Nakuna na kanyak idirabi mapan ka no agsilaw iti tuka. Ngam na ibigatan, ngam awan pay lang ti salbag alalaki. Dayta ti bagbagaken ka. Paliiwom ti asawam. Ang mga nusabali tinapan na sinilawan. Ay, una yan ni Punsyaw. Diyak nga rod ang mutatan no sa dino ti papanan na. Jak lamaw ti sarita iti asawam. Agasam dagita rason na. Agsibaw, kas kada agsilaw. Nyalaki din. Wan nga rod tata. Lukluk pun naksakit din. Ay, kaya paliiwom Tapnusan ka ngagpampanunaw, nuluklukwen na ka. Hay, surutan maminsan, tapno maamwam. Ha? Amangan no sa bali mo, tinasilsilawan. Anya? Lalaki din, no iti labalay may timayan ni Elaine. May gayam dito balayaw. Katwain, nasapsapa nga may ditaw. Sapsapulan na gay babaero nga asawa na. Ay, una yan daya. Di la mabutang nga agar-aramed iti saan anasaya at dahi Aponsyo. Agasam man, no ide kat sibog tiras rason na. Ita, agsilaw ka no iti tukak ti pakada na kinibakit na. Kasaritak tuman ni Ponsyo. Ha? Kasi ni bakit namang sapsapul kang kuwana, no sa dinaw ti papapanan na. Agreeng kan, honey. Aldawan. Kunam idirabi nga agawid ka matlaang. Ngam saan mat? Ungang pweso. Aldawan na. Ay na. Naimasak tinaturog. Sigurado asap sa pulan na kati asawa. Tanag mo na ya. Ay, agi paburak ka giti danong tagkapita pa'y. Sakbay nga gawid ak. O sige, mabiit lang ha? Agi sagana ak nga rod iti kape, kan pamigat tamat laangan. Yaman ak unay, lalams. Kas tagayam tin rason naging ka. Patsyamay nila kayo mo, babae raw. Ha? Itamot lang, kadwaeng ka, amapan na balay ni Mayang. Ha? Apay nga iyay ayan ni Mayang. Masigurado nga da ni Pare Ponsyo. Nimbaga naking ka amapan nagsilaw itito ka. Ay na, sa bali tinapan na sinilawan da jay. Anya? Ken maysa, no ti pakada na idiking ka, kit mapan agsibog iti mula, sa balay ti mapan na sibsibugan ti salbag. Anya? Alaman nga rod pare.
Kadwa anak amapan ijay ayan ni Mayang. Mala, mapantang arutin maray. Awanan kay tibain punsyaw! Nay. Babaero ka lang arudan! Ulbud ka pa'y! Bakit? Saan kumamot kasta? Anya! Kaya't mo asawan? Awatek latan ti kastang aramidam! Bakit? Pakawanin na kuma. Kunam, mapan ka agsibog! Ngam sa balimot gayam ti umay mo sibugan! Ay, anay. Ayan day jay a babae, ha? Ay, awanin na. Timakasain. Nagdajili ka, maray. Takrut mo't lagayam. Day jay ti kayat mo a klase ti babae, garampingat! Ay, huston bakit? Gawit tanta, pagsaritaan tayo di balay dahil. Ay saan? Agnaed ka dito yan. Uray siyak pa yan ti mangyag kadag iti kawus mo. Iti kasta, agsibsibog ka nagsilsilaw kalatan. Anya? Ay mahay bladak man kan ka. Tilaad da ngay ras-rason mo. Maka-score ka lang iti babaem. Awanan kay ti baeng. Ay, Ha? anay. Saanan aponsyo tinagan mo ita. Ha? Ay, Silaw kan sibog tinagan mo. ha? Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay apakasaritaan, dito'y drama tayaw, Anya Laki Jane. Insurat ni Donabel, isagsagot ka na kayo, ti Danmarks YouTube channel. Agyaman kami, itingkay, parang tarabay.